Gianunsyo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM ang pagpatuman sa 4-day work week. Kung upat ka adlaw nga trabaho sulod sa usa ka semana sa pipila ka buhatan sugod kasama sa Lunes, Marso 9, 2026. Wala pa sa Presidente lakang kini sa gobyerno aron nga makatipid sa gasto sa enerhiya subay sa parayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa nagkagrabing tensyon karon didto sa Middle East. Hinoon dili lakip dinhi ang mga ahensyang gahatag og emergency og nag-unang serbisyo. Atong paminawon ang tipik sa nahimong pamahayag og anunsyo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pansamantala nating ipapatupad ang 4-day work week sa ilang tanggapan ng ehekutibo. Hindi kabilang dito ang mga nagbibigay ng emergency o pangunahing serbisyo gaya ng mga pulis, bumbero at mga tanggapan na nagbibigay ng frontline services sa publiko. Samtang gimanuan usab ang mga buhatan sa gobyerno nga magkaltas ngadto na sa 20% sa konsumo sa kuryente ingon man petrolyo. Di para usab nga giundang ang mga dili kinahanglang biyahe o aktibidad sama na lamang sa study tours, team building o mga meeting nga pwede lamang himuong sa online.